Wala. Kasi kaya din na magkanta ko. Agay. No. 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 Ah. Wala. Basta di mag-behave ulit ka. Magkanta ko. Behave. No, dagko kay kog ano, imong gipaak. Dili magkuha, kaya. Kanta-kanta ta. No, lagi. No. No, kita kay kas kamera, oh. Iwong gaway. Basta mo kong bakon, balik ti kasi mong kita. No, oh? Kanta kay. Kita rosa ron. Pagkuyo. Ini